Paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Lakay ka na talaga, paray. Tal na ka man mo, pare. Duwan day ta sa rukod mo. Marigatanak nga ron amag na. Iso ang nagsarukuda. Day ta ti pakakita na talaga lakay kan, paray. Kita nga ron no dan ikwarog iji paradahan. Tagpa ituludak iji barangay hol. Kano na panlagar, paray. Kasi nung iti mangitulod ka niya. Sapay marigatanak amag na. Ay na. Siya, kumaa. Sika na. Ayan na nga iti tricycle mo. Adamot pamasahe ka. Mano day ta kwartam bitaya? 10 pesos. Ay, kurang ah. Diyan nga discount ti senior citizen. Ay, awang kanyak day ta discount, pare. Sige, ano sa mo dyan sa rukod na mapanidya barangay hall, paray. Agurayak, pasaheros ka. Kasaan na senior. Nadyak kaya timang tayo dito discount. Punay kamatan ka ba doon? Kinatawaan kan inuy-uyaw mo ni Kapitan. Di mo matinlugan di ta tricycle mo. Nay, ang mau na kitimbagat kingkuhan na maray. Ada huti tersina kapangipar paradaam di ta tricycle mo. Iso anang nagaw. Pudno mat apilay ni parindeng. Lakayan. Masapol pa'y aya nga ibagam mo. Nasaktan tirik na na ah. At kung araw ka masaktan tirik na na. Ay puunay kan. Ni Kapitan, uray ag pilay-pilay. Nagagatlat ta, Kapitan. Ay na, agritiron. Talakayan, maray. Dagay ayam kanya ka pasahero. Nagsiksi na balasang dita. Nusik si Abalasa. Alisto ka, mapan. Ngam nagpilay-pilay akas ka ni Kapitan. Di mo kaya nga itulaw. Way, umaya ko na, deng! Mayakaw! Panawakan, marik mo na. Umay kang logan na, nice! Mano di pasahe aging gaijay ilay. No, balas ah. Libre. Balasa nga pa'y matlahan. Ay, kat libre ka na, aday. Nungay aging gaijay pagbuyaan iti sine. Ay, kat libre lata ah. Basta balasan nga raw, aday. Itulod na karuden at tataban to. Nya, tatabadaw. Manong ko ng mutin ah. Mano? Kat nadudwan tinabati ang ngipin mo di na sangwana. Manong pailaan. Uray uyawin na, libre ka lata, miss. Puraw amin nanday tabo. Sige lang, uyawin na, libre ka lata. Nagmayanan. O sige, aglogan na karudan. Tatabadong. Kunak ano adda dito'y paradaan ni Tatam Abadaw kwan. Saan nagparparada dito ni Tata Badang? Tapay asaan. Ijay tersina ni kagawad ko anang tipagururayan na iti pasaheros na. Kasta aya. Nasuyat Mike no saan nagparada di tawi. Agawin namin na pasaheros nga may aglugan di tawi. Jak amuday ka. Nang runa no balasa nga pasaheros. Nagalisto ni Tata Badang. Pudno ka di day tangay bagbagam kwaraan. Anya pudnaw. Kaslay tayo. Siksi di balasa nga intulod na ijay ilay. Pilpilyin na ti pasaheros na. Babalasang lang ti kayat na nga ilugan. Agaluwan kanya dayjay Abadaw. Agamit ka Tata Badong. Ay este, Mani Badong. Mapankag kuya iti sinay, miss. Wan, isong arod agito'y tinagdisaan. Mabaling ti sumurot king ka nga kuya iti sinay. Ibayadan naklak. Ay, kati mo na. Ada pa'y merienda na, lukayat ma. Mapantang arodin ha. Nagswerte ka, tangal daw. Puro nagpipintas, ti pasaheros ka. Apay nga itakalang asumangpag Badong. Napanap nagpasada. Basta akit din sa lunsod ba? Rabi kauna yun na nagaway. Marigat nagpasada ita. Awal pasaheros. Ala, iyawat mo nga rudan jay boundary. Nabon direk. Nagsaritaan tamad nga agpasada kay ti tricycle. Nga, naskan nga itad mo kanyak jay boundary. Awad di bawang direk. Na, apay nga awan.
Dinak manlok-lokwan si kabadaw. Awan nga raw, papilog mo din ay. Balasang kanuma nga may tinuglugan mo ang pasahiros na. Nagko na. Amin to mga mga ibag-bagada ka patyan. Balasang nga rin dyan nagpara, dakililugan ay. At dala maamlak na kalukwan nga aramidang makitab. Awad nga raw. Lukwan nga ibagbagan. Awad di boundary, may din puking ka. Awad di pasahiran. Itay pa'y laabir-birukan na kaniangkan mo, kwaro. Apay, antay. Agpaitulod nga ron kan ka ija papanan na agpilay-pilay lata. Irananan tumad nga minti agpaitulod no mapanak agarang. Inan-anusan na tinagnaan na pan ija barangay hall. Siyempre, nagpaimot ati agarang. Tanay, agtapos man ang titawan kat baruak lata. Ay nagpiksa mo ti panagbusina mo par. Anyat problema maya. Kaya't kung nga rin busina itinapig sa paray. Nakapaigid ak lang arodon ka busina kapailaan. Kaya't kalaga mo sinaan paray. Na nakasarukod ka, magmang na dito higit ti kalsada. Lakay kan. Ilugan nakman nga ron. Nagpilay-pilay ako ron. Apay, saan pa na yung bagan na yan? Ay, tasaka, malasakit. Sakit lata pare. Ay, pasensya ka na. Dahil to tricycle ka, pang balasan ulit. Ay matitikas ta. Nagpilpili ka mo iti ilugan mo. Diyan nga rin kaya tagilugan itila kay Apada. Nay, para man ang balasa. At dan pasahiros ko, ang balasa. Panawag ka pa, pare. Si Kamanan. Si Kamot Manay. Ay na, si ka talaga man ba doon? Nagkita taman na. Mapanak ko maijay-iri. Ay, kat itulod ka na. Libre man na. Unaking ka, basta napinta sa balasa, akasking ka, libre. Aglugan na ngalunan. Sa dino nga, ipangitululaking ka, ate. Mabisin ako. Mga restaurant ako man. Ay, ura siya man. Mabisina. Duwatan ang mga restaurant. Ay kaluan na. No kaya't mo, subuan ka pa. Ina, tangaro din na. Nagmayatin nga, lukas na. Nakitang di balasang lugan ni Kabadong Maray. Wen Maray, nakita. Am-am mong dayjay abalasang. Jak nga ron am-am mo. Tay tala ang makita dito barangay tayo. Uri siyang nga ron Maray. Jak mo't am-am mo. Asino nga ta dayjay? Dayjay manantay balasang nga inlugan ni Kabadong idi kalba. Aya. Kasla kay kayat nangaglugan iji tricycle na. Apay nga ta, Mare. Anya nga iti panagko ng Mare. Naskan ka di nga ibagata na iti kan ni Mare tuya. Ay, aga pa danto. Ay, makabasong tapay. Kano nakapinpili iti pasaheros dayjay akabadong. Win nga rod, Mare. Di nakayat nga ilugan ni Integ. Dayjay kiti abalasang asaan na nga amot ikay kayat na nga ilugan. Kat ni Integ nga agpilay-pilay, saan na akayat nga itulod? Uy nga ruda si kaman kit ni Mari. No ipulong tan kan ni Mari Tuyang. Baybay ang tansalangan ang madiskubre ni Mari Tuyang. Wensa narigan nga agpaiso ti makabasok ng Mari. Nagda-tricycle yung kinitata ba daw? Lamda ito yung mat-tricycle, pati kaya't mga pagluganan. Amo ba't ni tatam abadaw nga agudong kita? Ngam awan mo, di nakmat kumay alaon. Ay, malagip kaon. At napinta sa balasa ngayong tulad na itay jay ilay. Balasang manan. Nana, napintas nga adayaw ngam itisika. Sigay, itulod na kun ijay ilay, kwaraw. Barong bakitang ijay ni tatam abadaw. Ewan na, may kangaruda naglugan. Nay, Intay, mayon unat mo matkanday tasakam anasake. Ay, yun nga ron. Ay, mayatin.
Kat, saan mo samot na nakasapulat ti sarukod mo? Saan yung tawan sakit mo, tisaka? Oh, nasayaan mo kasta. Tapno saan kan amarigatan amag na amapan ija barangay hall. Hindi nakmakantsawan ang di paribad. Ipakitam kan kuana, asaan ka pa'y alakay. Lumakaya pa'y lang mo. Katuan ay kunamlan asino no kantsawan na kadayjay akong pare mo. Padasag man kitumakdan gawat sa uy! Ne. Kabailamon ang talaga Ay, saan din ang nasakit tisaka? Kabailak pa yung tikumugtar. Oh, nagdakil matang isukong manong pa to. Mabising gayam yung manuwa na taragay. Sa bagay, si kamot kiti ang ngayon iti ado nga in-order ta diti restaurant. At sinang siyang bayan! Tuya! Asino day tapakat? Ay, kwa. Iso ni nananggaw. Anya! Ay, anting gayam. Saya akong siyang sao ba daw? Ay, asawa ka dahil. Ay, panawan kayo marudan dito. Ay, saan nakapanawa na, bes? Tapay asan! Asino day di ababay? Kanya nga pa iso tinaga na. Kaya mo nadamdama kayo. Isumat lagayam nga awan mayaw awat mo abaw dere. Taadagas-gastosan! Ay, di na ulungan dito yung restaurant na. Tanaga doon titaaw dito. Ayawan bidang kaw! Luk-luk wam asawa. Oray man pa'y babay ng kasalbag kalak-lakayan! Ay, bigat gaya mo na. Apay abim manguntan. Iwi niya sa bigat ay. Nangagaw yung taraok ti manaw. Maturog ka pa. Tapi paturugin na. Paano kagpasada na? Nagkunangang pasada ka. Yung tricycle ko nga raw. Nagururi yung jeruar. Sana na mabalay ng pasada ka. Tapi asaan? Hindi nakmanulawin si Katuya. Siya kong siyang pasada. Sika. Ganun. Ngamen, awan aramidang akalukwan. Saan ka atulagan? Apuro kalukwan kang aramidang. Kabayakan ng paspasada ka. Paraw, babalim niya iparadak mo itong tricycle ka. O dito iparadaan ka. Ayan ngayon ni tata pa itong gidrive dito tricycle niya. Awan. Imbaga nga agyanan iyay balay. Sa akong nagpasada. Mayat ano kasta? Na anya ti pagmayatan mo. Kasi na, amin ababalasan na pasahiraws. Agawon na nga ilugan iti tricycle niya. Saan itan kwan? Amin na babalasan a pasahiraw. Kukam amin na. Wow! Awanin ti kaagaw mo. Nagmayati ngayon kasta. Sigurado nga rin na makaasawa ka. Ala, inakalaan ng dito tricycle. Taumay kong iparada. Tapno makauray at mag-iti pasahiraw. Sige, uray si Kantipers itipila. Intay, mapanin ang pasada ni Kwaro. Agpaitulod ka kadikan ko na. Ay, tsak masango nga itulog ni Uncle Kawantang. Apay nga adi mo masyag. Mapan ko nga minitulog siya para mag-abalasang siya pagtrabahuan na. Bayam nga rin na. Magmag na ako. Isupay nga exercise ko. At damot ni Nana tuwi ang agpaspasada. Day tricycle na natin paglugahan na manggay. Payawan kwartak apagplitik. Katno ngay libre. Kano ni pari ba doon? Di na kaya't nga agilugan, mawan kwartam. Minto ke marito nga. Kapitan, umay ka naglugan. Ay, ne. Si ka gaya marito. Umay kan, kaitulod ka di ka barangay hall. Saan ay? Pagpag naaklagan, tawan kwartak ita. Inalang amin ni Kumar. Ay la, kapitan, libre, basta sika, iso nga umay kan. Ay, nakaado ka siguro iti pasahiros mo niya. Mas ad-ado ati pasahiros ka, di ba daw? Tasa anak kami nga pilpili iti ilugan ka. Lakay man wun lumakaw, bungan, topaw, ilugan ko lakta. Ay,
Ayat dayta, maray. Mas kayat da ka apagluganan mo kasta. Paray, ayat aramidam nga. Da bagong pailaan. Magkikitam lang aruding ang lablabak, pare. Una, kapay nga glablaba ka. Sapay nagado. Nituyang mo nga glabang. Isaw, sinapan nagpasada. Kapay ada baliktad mo tilubong. Di na ka nung mapagtalkan, pare. Ada siguro inaramid mo abasa. Malatalabsan ka ta mapanak ay barangay ko. Siguro ka ba, pare? Saan ka mo na nakasarukan? Naibaganin ti saka. Uray man ag taray-tarayak. Ay, itulog ka pa'y kumedya barangay hall kay. Saanin? Balak di magla. Laki di. Aglaba. Sigurado asaan la aday tatiin paaramid kin ka ni Marituya. Uy, nga ron, pare. Agasam taglampaso ako ngay ka daw. Kas kadaad karay. Ay, kasi ako, pare. Ay, tatabadong! Agaramid kan tumat namin iti kalikuan. Iso anak po ka, ti panagtalak ni Nanato yung kita. Ala, sigay! Di na ang tinagipusan ti sa balipay at parang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basi. Sound effects Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanya ito ay mga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Matangak manitila ako mabunag, maray. Ay, winmat kabadong. Manaw, tigatangaw. Ay, salad. Di mo ka di igatangan ni Marito yang itibunang na. Bayam, kay suntumit to, may gumatang iti para magkingkuan na, mare. Sa bagay mo't kiti, kabadong. Ngala, agpili ka nga ron titan, iti kayat mau. Daytoy. Daytoy may sa, ti alaek. Dayta may sa ti alaan mo. Adda kaluban na. Ay, saanin, mare. Isupay nga, awitag dayta kaluban. Nakagata ka ka, itibunin ka. Kat iyaramida mo na iti kaluban na. Uray sanay, gusto'y nalatan. Anya, igigamamlakan day ta ama pan ije bangka. Ay, kitwin na. Pang dalos kong tumot lang, iti igit, iti dalan. Mapan ka maggumata nga, iti paraking ka. Kadwatang, galaos. Musigay, umunakan ije bangka, tainak pa'y gumatang. Sumarunukan to adagos ha. Nado ti malpas ta, magalusan. Ay nawong ka day. Ngay, ningot tataba tong timasabat tao. Uwan nga pes. Ada pa igam na abulog. Sa dino ti papananyaw. Warab. Paritay. Ay, nung muna ta, ada pa igam mo abulog paray. Kaya nagdaka. Nakabut-butang kayo matataba daw. Pasla kayo tumagbat. Ikabil mo man dita kaluban. Tapno di mo ikigaman. Danag yun aya. San kayo umikit at agbadan taray? Na, ay ura asino ang makasabat kin kanukas. Mabutang nga. Nya. Nang runa no kastang iwasi-wasi-was yung itidalan tabunin yaw. Kabuting niyo gayang ti may sabot. Daytoy adda kaluban na tigatangak apunaw. Kasta ti gumatang itibulong. Ada kaluban na mari. Una, kapitan. Apay. Mayate kasta. Di pare ba daw? Ay, apa? Iggaman na kinintibo ng amagmag na itidalan. Ibagbagak nga yaramidan na iti kaluban na, kapitan. Ngam di namot kayo. Ay ka makamumot na. Ay, agdalos kayo gayam igibangkag. Wan, kapitan. Mulaan ni Manbel iti sayute. Ay, mayate. Ay, very good. Nagadugayam ti buneng ala ko itani kagawat ko na nga.
Anya, Tatadempay man. Mayat apang dalos iti ruot. apay ruot laeng aya. Uray anya dita mabalin mo no natado. Gumatangak sa iti buneng ko ah. Sika, no kayat mo? Ay, dumagasak itun malang. Pagdalos ka, iti arubay. Nasayaat mo. Nang runa kat sumamsamak dagiti ruot kas kadakayo dita. Ay, iwan nga rin. Masapula ang dalosan. Ay, makasalida iti diding. Agmula kantun iti sukat na nubilang. Ay, agmula to iti kasukat na iti laod ti balay. No saan da kumadadakkel unay. Mabalintamot ayalis. Sukatan talatan. Hanggang, manganmat mo kayo tipukanin datata ba daw? Ah, Bawal sa mo ti agpukan iti kaya. ay wala. May pariti agpukan iti kayo. Kasanungay, numulam matlaan. Ay, uray pay. Saan arumbang apukanin? Nagdalos da ka nung amin iti bangkag da. Ay, awan siguro pukanin da akayo iti bangkag da. Sa bagay, sigud mo't kiti abangkag da day jay Ay, malaksin no agumada iti sa balay. Ay, dak amaw. Rurut lang, tidal-dalusan mi pare. Aya? Siya na kay kayaw, tukanin may, ginituyang ka. Ay, nasaya at no kasta pa. Uy pare, uray ibaon mo ni Kwaraw, gamang kita ka na kami. Malamamati ako pare. Yaman na pare ah. May parit namin tagpukan iti kay kay. Nang runa, nang iti babasit. Ay, mo bitay ta. Ika kadyagda nagpare. Ay, nubilang man agpukan kayaw. Agmula kayo mutla iti kasukat na. No, birigon analawang. Ay, nalawag ka pare. Sana po ng tigatanga, kagawad. Anya ngay nga rin mati kayak mau. Dahiti man kutsilyaw. Mano dahi tang? Nalakalaang dayta, kasaan mo't abunag. Dahito yung tigatanga. At iti bayat ka. Mabitlaang. Oh, ato'y mo't isuklag. Mayat dahito yan. Tanatirad kinatadang. Pangusaram iti dayta. Ikabil ko man iti pandag tipungan ka, numaturog ang iti rabi. Tapay ka ni umay. Pasaray mabangungutak namin, numaturog ka. Anya, Unada maputong ka no dagiti dakas nga ilimintaw, no adda kutsilyo iti sirok tipungan mau. kasta. Enteng, papanam. Ay, iti balay ni Kwaraw. Anya, Kumuyog ang kadakwada ita arabi ang agrunda. adakan ka dayta, enteng. Nasaya akot nga raw, tapno amok Ay, nagpatpat nag kami siguro. Inak to siguro makiturog iti balay ni Kwaraw. Parbagon. Sige, enteng. Agaramid ka iti kaluban day tabuning mo, badaw. Nya, ay bandog ko lang dito, aramig. Numasadot kang agaramid. Di gumatang ka. Apay, masapol pa ilang aya. Mabut-butang dagiti dagduma dita. Nakaigam kalatan iti buneng nga awan mo't kaluban na. Man, ano ko ma? Saan ko mo't idatag baday? Kas kalakan ng arod tumagbat no masabat na ka dagiti tattaaw. Kanang ipapandalaan dito. Oray pay. Nagadulaki kami nila yati manang ipapan. Ay, Kwaraw. Apa yan dito kutsilyo? Ay, Sagana kaita kanya, si kabuhanan. ay, Kwaraw. Anya ti mapaspasabakan ka. Mamatagkan ka na ito yung kutsilyaw. Kwaraw! Saan? Hoy! Hoy! Kwaraw! Ang kalintang, ay lukas na. Tagtagainap ko lagayan day dyan. Magmagna nga tagtagain. Maribanan, umay ko man mulutin ti pangasaan nyo, ti bunay. Anya, Asag man alalain dahil ti bunan ka. Sakbay ang mapanak at dalaw. ay kapuan pari ba doon?
Day tati pagas-asaan ni Inteng. Nagyaman ak maray. Awan ka di pa ni pare Inteng. Awan pa'y takuna namot ang makiturog kan ni Kwarog. Pakibagan tong arod maray ha. Nabulot ko dahil pangasaan na. Di ka agdanag, pari badong. Ibagak to kan Kwana. Nagyaman ak maray. Isublik taon, itong malpas ko ti agasa. Mabawik anapan naturog yung ijayan di kwarong. Apay? Naimbagta na siglas. Jesus. Ay, nakaigim ka din iti kutsilyo. Na, adagayam ang tagtagainop a bumangon kan magmag na Inteng. Adda ningarod kwarong. No kastamot laeng. Ibagam taliklikan na ti agikabil iti uray anya apatadem iti pandag tipungan na. No kasta maturog. Jakto pa yung mga adagayang kutsilyo iti pandag tipungan na. Ay kat masapul nga rod akanayon nga anda kaduan na maturog no kasta. Nadidigra ako. Kaya ti makiturog iti balay na. Kartingam timag na. Nagdaway. Kasana nagbayag ka mangamin ananga sa tabulong mo. Tapno na tadumlat damot Ay na. Pagdagam timag na din. Nagalis ti jalan. Ay! Badang! Ay! Ulayan! Ay, nasugat ti magtuyan. Nagsakit. Ay! Saus! Agdardarang agpay sa taibang! Nasugat nga paiso na iti magtuyan. Ay, tulungan ako na. Daitan ti bagbaga! Ngayaramida iti kaluban na! Ay, kwaraw, tulungan na kamay. Nay, nagdardara mo tayo imam tata ba daw? Tulog na kumay di ospital, kwaraw. Sige, lumugan kan tata ba daw? Naskan ang makita da ita ti doktor, tapno risitaan na kay iti antibiotic. Ay, uwin man talay. Ay, nagsakay, nagabgas, kwaraw. Ay, nagdapanyok dito tata ba daw? Nadalos da itaw. Mabit lang barabadan tapay dita sugat mo. Anya nga ay kunak ngamin nga iyaramidam iti kaluban di buneng mo. Di mumut kaya. Dinasugat ka lako nga raw. Ay, uwin nga rod Ay, talaga natadag, tibunan ko nga iniggamat. Si kanito mo nga may di mo kitkitaan ti pagpagnaam. Di na igalis ka. Ya, hustod. Nalpasin ti amin. Nasugat lang arudin sa ukapalasaw. Badi nga may no awan kaluban ti buneng. Tawan proteksyon na. Way, karigatag taon, ti mga rami di ti kaluban na. Una, tamangan numaulit, tinapasama. Lading ito tinapasama kiti na minsan arabi hanggang. Kapay nga may ngagikabkabil kaya ti kutsilyo iti pandag tipungan mo. Kanayo nak namin ang mabangungaw. Nukas ta maturog kiti rabi. Anya nga kumati koneksyon ti kutsilyo. Tapno agbuteng ati dakas nga iliminin tao nga may mga pasyar kanya kiti rinabi nabangungot ang latanay. Burangan kayo kampay ili ti tagtagainot ka. Yay! Damagit mamari no, dapay lakong makaluban nita. Ay adu ka ba daw? Apay aya. Gumata man iti may samanay. Nasaya at mo tanapanunot mo dayta. Way, napanunot ko itan. Saysaya at gayam na may kaluban, tibunay, maray. When iti kasta mailisi ka iti aksidente, babaon ti bunag. Uwin nga raw, maray. Isong ay gatanga ka, ti kaluban na. Amom ti rumoy nga ramid. Anya nga hanggang. Akarara kasakbay maturog ka. Tapno di ka mabangun. Ha? Dahil tati armas no maturog tayo. Saan kat ako chilyo? Ayun anya. Mabalik daw may makisarsarita ka na kayaw, taray. Waray. Pwede lang tamay. Ay, yaman na pare Di ngaminin makatrabaho ita. Kasan pa yan, baganda ito ima ka nasugan. Ay, si kamo ngamin. Di kag pampanunod no maminsan. Amom anatadem tibulag ka igamamlata. Di mo ka ikaloba. Sa nabali paray, kasanan na maulay. Katanga kaun. Mayta. Awan kas iti agan nagtayaw. Tadi tayo nga ron amo ti mabalin ang mapasamak pa rin.
Ay, nagpaiso pare. Ay, baglaki din Kada ni Kwaro ka ng tulong kada kami kung nituyang ko iday. Ay, awan man yaman na day jay tatabadaw. Rumbang lain mo't nagtitinulong tayaw. Ay, agyaman na, Kwaro. Ay natatabadong ikaluban mo ti bunong mo. Tapno mailiklik ka, itidisgrasya. Ala sigay! Dinang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Yasya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Peglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basis. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center. Iti DZWP 540. Kenday ko ang estasyon. Agyaman kami, iting kami panagdangan. Ipaborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapag Kwaro, dito'y payumot ay antisigat, tinakapirgan na ito tricycle ma. Jak man ang mau tatabadaw. Pilat mo't lata na si Mardang day ito'y tricycle kaw. Ay, delikado ta dito'y Kita ang nagdaw masin na siya kaslasin na. Nagmaskulado. Maminsan na tala na kita ginakit. Maulaw tayo. Nay, napayamapan ka ito'y malikudan. Nakamamak. Pagkutukot na ito'y tumang kaon ka po ito'y nervous ko. Hoy, da kayo aduan. Apay nga da kayo dito yung teritoryo. Ay, kuwang amin sir. Lakay magkayam na ita kaduan. Aglemlemang kan sama kita likudan da ito kaduan. Ay, saan ba't saan? Apay, saan yung nga mo bawal ti dayo dito ay. No adaw may adayo dito. Matay. Ay, paano ka din na oras tuya? Kasano day tanda tabadaw? Patayin datan sa amit tayo. Sapay jak may nakaasawa. Hoy, taga-ano kayo Kwaro, ipagamo na. Ijay kami kabildatan sir. Kapildatan. Kapitan yun, Kapitan Enteng. Wine, iso ti Kapitan May. Uncle Kao. Isugayam ti Kapitan yun. Ay, Ket no gayem ko ti Kapitan yun. gaya mo ni kumpare ngayon tayo ni Sir. Amum no apa yan nagayem kami ha? Ay, jak ambaw. Mabalay na mamuan Sir. Natulad nga mi ti Kapitan yun. Naturay. Kwaro, naturay tayo na gilma. Siguro Naturad tayo di atao ko nakadahay. Sanyo apat pada sa nalukuhan ta naturay. May turid na ti pumatay. Kahit mabaling kami nga rodin nga agawid, Sir. O sige, gawid kayon. Ket ikumustadak ini Kapitan Enteng. Tuya, nasiputan ka rin na nagbalin na natulad ni Parinday. Nagkuna na turod ni Kapitan. Hindi man lalaki, sa laubig ni Kwaro, kataga kapangi, mga barangay. Kasano kumaan na turod ni Kapitan? Kabutan nanto pa'y ni Maribana. Ayunan niya. Maminsan laeng asiksit ni Maribana. Ang tartarayoy nga gawid ni Kapitan. Way, malagip ka. Kitaan lang ni Maribana. Ang tulugan na dagos ni Kapitan. Way, natulad ka na. Katakrutan mo gayam. Kapayakas talaunay ti panagkatawa. Katawa ka. Takrut mo gayam ni Parinday. Kung ada natulad. Katawa dito. Katawan danong apaginaw ka. Apay, naibusin na yan, di sinakdok. Naibusan na. Iso nga niya pa'y latar araming dita. Mala, papanak sumakdo nga ruday, tuya. Kalpasan na, mapan ka mangayaw, ikipagsumrod ka. Why? Ay, nalidag na kita ngayon bagam. Ay, magsasakto ka rin pare.
Kita manakay gamak ito pat ang nagdadakalatin ba pare? Damagan pa ilang may. Ay aga semua day upat nga ay atin baga awitan. Di may isa, susunay pare. Oh, jay dua. Awitay, ito dua nga ima. Kasano kay mo di may sa? Ay awitan mo ini tuyang mo. Maibaon mo kaya mo dahil pare. Ibitin ko na, dito'y tangad ka. Ay sus. Unay mo day ta. Panang parparigat mo iti bagay. Ay agway ka. Ay payapayan nakbot ni panang. Nako. Mabalit asyak pala ti umuna asumas to pare. Ani? Agdardaras namin ni Bada. Ay, kituwa na pare. Kaya talaga yan. Mala, darasan, sa mga nusurutin na kamanay, ni Tipalunay. Kabutang nakansamot ni Kabadong Mare. Ay, kito naman. Apa, ay itala ang anak mo kaya. Padasan na tiyang sadot-sadot. Tabas-sibasag iti pinagsay. Ay, kastamot laang ni Kapitan. Kabutang namot laang ni Maribana. Ay, talaga anak umutakin ni Badong ikaw, maray. Isumot day jay ni Badong mo. Magmag na jay likudan ti balayaw. Adan sa papananda. Unag pa isa. Kita maray. Siput-siputan na doon na makakita kang kwanan. Libasan nak sa mananda di Badong. Ay, Agawit ka. un maray. Libasan nak manin ka ni Badong ka. Sige na, ito yan. Makistorya kini Mari ko na. Kanta pa na. Kita kami kini parinting ita. Bataw! Ano no pinapanam? Tuya, adda ka ba nita sa kwana ka? Adda ka langit ay itersina ni Mari ko na. Ang suble kayo. Kundo ka gapok ni tao ng timalay. Nangagoteng baga! Ay, sabi ako to yan. Iunay kayo din na yan. Manigas ka ba na? Maray, kung naman naturid ka, Ay naturidak mo nga men. Siyak ti katuturidan ang nagbalid a kapitan dito kabildat. kung naturid ka, apay ngayon ro kabutang mo niyan tibanang. Saan mo? Maminsan nakalangaya ba? Pagtartaray ka na mapan. Amom nga men. Ay sus. Dahil mo nagdante. Agpay-payapay man. Kita, agpay-payapay lang, ng mabutbutang ka. Nasingput ka na ano sa matkit din niyan. Apay nga ro kabutang mo. Kwa. Kung naman sikat ikatuturidan, ang payapay lang niyan tibanang, agpigpigar-gar ka. Ay, kaasimat ni Kapitan. Imal-aldawan nga agbalbal. Sige ipagsugunda. Ay, kasya talaga dahil sa kumpare, pare. Kasla kaya't kung apatsyon nga under disaya ni Kapitan. Anya ti makunang Kabadong. Talaga ba kaming under desaya dahil sa kumpare? Kat sigangay, kabutang mo kadima ni Tuyang Mau. Nagkunaking kakabutan ko ba ba? Ay, Di gaya may pagpagatang nito yung kuarikado man eh. Ay darasan, lakwan na ko na. Asin kinso ka man eh. Ay, wag. Mabitla ang tamangala. Oh my God na! Ay mari darasan ba? Ako ngayon nito yung kaon. Wag. Atoy. Atoy tikat gatangam. Hindi gating di mo kita na yan. Matuti pa yan naman ay. Ay nakaw! Ay, ura, yung pa'y na ipibariyak Mas dahawak man kagawa. Apay nga ta kinuna jay siga lalaki at taga kabangibang barangay nga natulot ka nun ni Uncle Kaw. Kasta, ti kunada. Kabutang da ka nun ni Uncle Kaw. Nagan na lang ka nun kabutang da. Amangan mo't no sa bali ang Kapitan Enteng tinaknakamaten da. Daya mo't sa bali a kapitan at nagan itinteng. Amo mo ti amin dito lugar tayo akabutang ni Kapitan ni Maribanang. Kasano nga ta nagbalin na natulad ni Uncle Kaw kada kiti taga sa bali a barangay. Basta ti amo agpadpada da Kabadong kan Kapitan akabutang dati asawa da.
Kita man, nagpuyog mo tarim mordangkel ko kanta tabatang. Naa, sa dino nga iti papananda. Nagpakadadang na ta, kadagiti asawa ta. Siguro tamayat nga ti kukuyugan da. Timpakadat kinituya ko pare. Mapanak ang mula di bangkag. Pinalubusan na kadagat. Ay agpadatagayan pare. Di mo't ipakadak kanibana. Inaksibugan dagiti mulak anateng. Saan magaya manarigat ang pakada? No may trabaho niya. Pare. Una, ino nakaisem pa ni Bana. Pare. Agdan sa tukak dito pagpagnanta. Apay ada nangigwaya. Apay nangigwaya dyan nangigaw. Agda pare. Nagdakkel at tukak dito sa ngawanan ta. Ay, sus! Ay, tukak pa, sus! Ay! Ay! Nagpauba ka mo tadagos na likod ako pare. Ay, sus! Ay, agasabot na itanag pauba ito kakagag. Ay, higanting sabi. Ay, way. Ay, tumaray ka na pare. Wala! Ay, partakap ta, mga nusurutin na ta. Kagatan na ta. Anong unang dadako ng kidya? Ay, agulat ka pare. Prino. Apa pare? Bumabaak dito yung likod mo. Ay na. Nagdag sa gagaya pare. Ang nabailan ka mo na ito. Takrot ka mo. Apa siya kitakrot ngay? Sikatin nagpauba ka niya pare. Tukak lang, kabutan mo. Ay, sika kitakrot. Iso ajak patsin yung baga dyan maskulado ang lalaki na naturod ka, kapitan. Natapag dua-dua ang radya nga imbagan. Uy na. Tukak ulit. Kasta una yan. Ibutin ma. Ay, titibagakan ka. Denggem ang nalain. Ha? Ano daw ito pare? Di mo tagtagibas si Tenti ka ba? Talaga ang naturid. Kaya, naturay. Pagpakatawa ka sa mo pare. Napanag-nagkakaw. Kinatakrot mo pare. Ang kita ka iti managdakdakas. Ha? Pag kita ka, iti managdakdakis pare. Uray kriminal. Uray anya pati klase na kriminal. Ipasango ka niya. Makita, tikinaturid ko. Badaw, nakamula-kamula, di bangka. Ay, sapay mati ko na. Minula kami. Mawawanti ko na. Very good, Lucas. Tuya. Nagdakadiyam mo pa managdakdakis sa tao. Ayawan, tila sasawang. Kriminal nga. Ito mama. Awan, apay ay adamagong dagita kanya. Puro nasasaya at tao dagiti gagayib ka. Pag magbiro ka ngayon iti kriminal. Apay nagbiro kay ti kriminal. Ay awan na't di ka pampanunutan. Ipasango nga rin ka ni kumpare ganday. Kaya't ko kita panagpanagan na kanya. Tikinaturid na nga ibagbaga niya. Kawan, nasumangpit ni uncle ko dito yung barangay haul. Ibagam ama pa anak agarami jay daya. Amangan nga mino, birugan na tumanay. Adda balasang akursunadang ijidaya. Huwangin kagawan. Ay kumapang ka Nakipumada ka, iti pumada ni uncle ko, di talamisahan na. Ay sumot lagayam silang day kabuok mo. Kan tinulad mo pa itibis ngay ni uncle mo. Bareng sumbatan na kung armay. Sapay kuma. Ingkan. Ngamnay, agan anad ka. Ado tinalulog ko ditadaya. Ay, natuloy na kagawan. Sandakan anwan da kita alukaw. Asidig ako niti balay tiarar magkabalasan. Sigurado asumbatan na kaon. Takas taong na iti kinataraki kita. Hoy! Lastong ka nga magmag na! Ha? Sino kaya? Buzo. Di na kami amamaw. Na kami ti siga-siga dito'y daya. Iso! Ayan mo yamin, yung may dito'y adayo. Ay, umayak lang agaran. Kukuha mi amin ang pambalasang dito. Ha? Ay, sana mabalinday ta. Ay, lumabang! Ay, didak biti-bito na. Nagpigsakan. Kaya't mo tayo wasiwas na ipurwa kay Jebula. Sana idisuda ako na. Ay, talagang ay purwak na ka na ita. Ay, Hey!
Ipatan nyo na kaada ka. Kapitan ito yung magkita. Ang kalintang, kung nagtumot asan nakabaybayan. Hey, sakti sa gunya. Ito na gado kami. Ayat mo, timatok-tokol tito lang mo. Ado kami. Gusto. Sa ukay la asaw. Inaglayin ka kay Mangkay. Nagturit kin nabigsa ka. Sige Angkay, danugan kung kugtaran da kita naglalastaw. Sige Angkay, pilayo mamin ita. Anay, natukol sa matanda to sa kakon. May kuman kita ay naging pag-iistoryaan na kinalaban ni Parente nga naglalastaw. Aw, isod na kita, tataba daw. Talaga ka diyan ni Uncle Mau, tinangkalaban ka na kita. Wain tataba daw. Dinandanog kan kinugtaran na ita. Ya, Nagpartak ti kugtar tindanog na. ay naglayingan, lukas na. Hindi adaman ng simugaw, kinugtaran na. Hindi adaman ng simugaw, kinugtaran naman ay. Tugtaran naman ay. Naglay nga talaga. Kaya't mo asawin, kabayatan na dumandadog ng Uncle Mau, at dapat kukugtaran na. Huwag ko nagtumit ka nang ka. Napaggigitan na amin ida kinalaban. Ano na yan? Naglayingan, lukas na. Talaga naturad nga raw. Ay nakatabadong di kinaturan saan lang nga agpatingga iti balikas nudikat aramdan. Ala sige, di naman tinagpatinggaan ti sabalipay aparam. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basis. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MTBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y mga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.